Uy, bata. Nagbakang among bata. Yehey! Doy. Hi. Hi. Sige. Agiro. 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 Naglaw-law. Ang bata nga gamay, ang bata. Wala yung mama. Tagma na. Kamukado doy. Asa mo kadto? Ay, ibilin na, ibilin. Uy, ibilin na. Sinilas na ako kayo. Wala man. Baka matanaw at baka matanaw ninyo ang tulad na kalagayan ko. Bye! Doy! So, gulayan nun ma. Gulay rato eh. Asa na si balong ni Adto ma?